Anya laki din! Siyak ni Agnes. Sekretary dito yung office. Si Kajay is istoryaan ni Henry anagagat. Kan nasingpot a sekretary da. Siguro istoryaan na naglukmagak kanya. Saan mat? Nasurok a 40 mon. Ang apay nagpintas ka pailaang. Si Kamat, napinpintas ka latta Anya ka diti sekreto. Iba ka man mat. Nabayagan na kahit kuti kumutong. Kababagik laang at talaga da itoy. Anya nga tiyos usaram di tarupam, tanya. Awan mo't makita ka pekas kan kurat-rat na. Mamati ka ka din, ibagakan ka tipod no. Anya na ita? Sa anak ngamin nga ikan iti stress nila kay ko. Kasta gayam Isumot lagayam ayang looking ka. Ita, amo kundi sekreto. Makabannog mat ti umatendar iti get together party iti office yun. Si kang ti center of attraction da. Napintas ka kanong amin. Kat nasaya at kagayam apadre di pamilya, iso akas ti resultana. Dagiti daddo mga office mates ko. Saan da kayat nga itugo dagiti misis da. Ta nagbabakit ka ng ti itsura da. Sobra kamot nga guyaw. Dagiti daddo ma, puro puraw ka ng dagiti buhok da. Dagiti mo daddo ma, ay na, naglulukmag da. Mala ang sukatan ta ni Rabiin. Masapa tapay manen nga agriing inton bigat. Taparubwatak dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Ken si kamat, mapan ka ag trabaho. Hello, Mother dear. Kumusta ni nanang ni Anabintas lata? Ay, nakamano ako nga awag ka. Sumapay nagbayag mo asong batan. Ado nga di customer mi dito'y barlor ko. Apay aya. Kat, kapat patulod ko matken ka ti allowance mo, kurang ka di pa iti 2,000. Ay, sa anak mo't lang nga agim impagan. Ha? Ata sakit mo? Ay, dito sikat ko. Dito tumong ko. Naut-ut da. Pati to'y sikaw. Diyak makaiga, muray walis lang kuma. Ay, soas nagadon ngay asakit yo. Umay nak kumailutan dito'y balay. Nagadupay lang di customer ko dito'y mother. Kaya't yung matay account. Oh, naut-ut lang dito tumeng, ken sikom, matay kan. Malawan umayak. Dagasumot lang ni Manang Waliti siya. Tanabayag, adyak nakikita. Ano da oras na? Matayak kung naktumot, no di na may bisitaan. Ay, umay kami. Saan ka ba yung matay, mother dear? Manang ko na bintas. Di nakman bulaan na kasta, tanijak pinasagay sa ito'y buok ko. Madamaak namin nga glablaba. Ay na, ibatin pa ilang day talablabaam, tadapapananta. Ay saan ang mabalin? Naurnong tilalabaa. Sa dino ay ati papananta. Apay, saan nga imawag ni Nanang Ken ka? Saan mat? Apay ayan. Apay, anya ti mapaspasamak kan kwa na. Agsakit ka no? Ha? Agsakit? Agsakit? Anya ti sakit na. Ay na, matay ka no saan da mapanbisitain. Itan, seryoso ka? Iso nga umay kan. Nanang, anya ti mapaspasama kada kayo. Anya ti sakit yo. Nasaya at matay may kayo adagos nga agkabsat. Apay, anya aya ti marikrik na yo, nanang. Agsakit nga ro, dandag ito'y tumang ko. Day talaang, tumang laang agsakit, inayaban na kami. Agsakit pa'y nga ro, dahito'y siko. Siko laang tinasakit, ay unay kayo matan, nanang. Pinagdanag na kami pa'y. Nga rod, kasano da sakit may iti puso. Naday kami iti nervyos ken ni Manang Leticia. Ay, ilutan nakman kide. Anya lakit din ayan ni nanang.
Da kami pa'y laang mat ti pagpailutan nyo, nagado ti pagpamasahyan dita. Trunes, agbayad ka lang iti talugasot, masahiyan da kan, maderdir. Matayak lang aro, didak pa ilakayat nga si Kaswan. Sige man laangan, ilutan da kan kin ni Joy. Mapanyo alaan jay lanay jay cabinet ko. Mala siya kung ti mapanmangala. Mayat ka di pa yung usara na baghilod da ito iduldulin yung alana. Apay aya, Nabunglog metan ti angot na. Uray angutam. aywan, madin, nagbunglugan day talana. Mayat pa'y dayta. Kat no da birtud na dayta alana. Sininglag pa'y laday di tatang yu dayta. Day di tatang. Ay na, kat no sa nga pulo na tawanan na tayo day di tatang. Ay nananang, nula na laang, ado di tati magatang. At dapay perfume na, mayat nga iapros iti saksakit ti bagbagi. Dayta alana ti kayat ko. Makaagas dayta. O sige, ilutod na kon. Ay naman nang, sikati umuna. Kasla Maria kakamang sagi di ti day talana. Ala siya kon. Sa dino ti kayat yung nga umuna nga ilutok. Dito'y ulok ah. Sige, from head to foot. Nakaturog metadagos ni Nanang. Kalpasan na mailo titila na ti intero abagina. Wen nga rod, kasla na bang aran ka no tirik nana. Adapay laangot na dahi ti imak. Agat na bunglog alana. Kano ko na naasaan ka no ang makaturturog iti rabi eh. Kat ita, kalpasan ang nailot, nakaturog at agos. Ay naman ang agpada kami iti problema kini Nanang. Adda insomnia. Ayan, Juan, narigat ko ang maala ti turog ko. No apay mat siya, ag sakit-sakit mat akanayon ti sikat ken bukot ko. Jakman amo no anya da ito asakit ko. Kat gagangay tabumakat ka matan. Di ka man agsao iti kasta. Uray bumaketak ta saan amadlaw, napinta sa klatan nyo. Juan tada ka mang papapintas ken ka. Oy, jay whitening nga inutang mo, di mo pa'y nabayadan. 1K day jay. Nakariingan ni nanang. Ay, mader, okay ka ka din? Ay, nagmayatan tiriknak. Nabang-aran ak unay gapu iti panangilot yu kanyak. Saanan anasakit day tatumang kansi ko yun, nanang? Saanan? Mayunat kumatan. Oh, nasayat no ka sa mader. Kat, kasano ngay nga ron? Agawit kami ni Manang. Umayda kayong tumanan bisitaan kan ilutan. Kaano kayong agsublay? Basta, awagan na kami. Umay kami adagos. Mala, intan sister. Apay, saan nyo agkasapulan da ito'y lana? Ha? Di kanulana na. Di mo kasapulan. Mangala kayong agkabsat. Amok agkasapulan nyo da ito'y. Nabirtod da ito'y alana. Nagsakit at talaga da ito'y sikat ko lang hay. Kitag tumar ka ti agas Amumot akabutang ko ti agtumar iti agas. Kita niya kay nga rin ti maitulong ko. Masahiyang man kit din. Ay, nabanugak. Kaya't kung ti maturong. Italaang wet nga agpamasahe akin ka. Ay, nabanugak nga rod. Sige, maturog ka lang. Intun bigat tong, tama pantag pamasahe. Adu mo dita ti mabalin na pagpamasahyan. O anya pare, kayat mo ang mapanta agbar. Sweldo intun bigat. Amumit sa anak ang mahilig nga agbar pare. Maminsan laeng mate. Apay ang mapanak pa lang agbar. Nag
pintas kan siksi kan kanayon na banglo ni misis ko, pare. Ah. Sa bagay mat kidi Ningamin misis ko. Sus. Nabaybayan nan ti bagina. Makitam la kumain na. Permitilok magna. Ay kit basol mo pare. Tabi naibay ang mga amin ni kusina. Ay, jak man mo. Tatunggal agawid agat sukapay ti payud na. Ay saos nagalsumay. Ay, sana bali. Taagawi sak iti sa bali akadwak nga agbar inton bigat paray. Wan pare, ado di tati kaya nang agbar. Dagiti padam analulukmag ken agat suka ti payod dagiti asawa na paray. Anya ngay manan, di kaya't mong aramidag di tamok mo. I-relax mo mutin. Saan na libre? Agbayad ka matin oray kagudwalaan. Huwag ka di. Danag mo ayan. Agoray ka man? Anya day tamaangot ko? Inosar ko jela nga inted ni nanang. What? Ay susapo. Isumatlagayam nga adda maangot ko anabangsit. Mayat si ka. Naksayan ti sakit to'y sikat ko. Ay na, nukas tanto matlang ti angot na. Diyan kaya't nga usaran. Padasong bareng maagasan day ta insomniam. No way! Usarat tumanen inton rabi. Bareng maikatan ti sakit to'y sikat ko. Kat, kasano no maangot nila kay mo? Anusan na? Agpampamasahi akting kuwan ang hindi namot kaya. Iso nga anusan na ada ito'y na-discobrek nga agas. Muna ako na maturog bakit? Taddan sapay mo aramidam dito sangwanan iti sarmay. Wen, umunakan. Apro saklaang to'y sikat ko itilana. Nagsadot ka mo amang masahe kanya. Dan sa may bagbagan bakit? Awan, maturog ka. Kunaknod day bagbagan. Ala, tamaturog ak matang. At tanay, masapat naman nga agring inton bigat. Ay, nagmayatan ti agidda no kastoy nga awan rik-rik na asakit ti sikat. Ano na maangot ko bakit? Awan mo't maangot ko. Agat nabunglog alana. Maturog ako. Saan kan anatagari? Sikan sa mo bakit? Tainya pros mo alana dita sikan mo. Ay saan mo abibiyangan? Ta iso ti makaagas dito'y sikat ko anasakit. Nagbanglo kay di, akaidda. Ita, agat nabunglog ka na lana. Kasano maanusan ka akaidda ngay no kasta ti angot mo, bakit? Pare, kaano kang agsubli ba? Inton sweldo manan pare. Umaya mo pare? Imapal ka kada kami? Sa bali mo tinti angon ni baga ko. Agat lana mo tinanabunglog. Sana kas idi akas lasabong arusas. Nagbaliw mo ito na. Siyempre, adda edad na. Imbag ko man ordinaryo alana laang. Diyan pa'y mo nabunglog alana. Ay sus. Bakit atalagan pare? Hello? Ay, good news manang ko. Good news. Anya day ta good news. Mayatan titurog ko. Awanan insomnia. Anya tinaramid mo. Ay na. Kailan ang edad ni nanang. Inyapros ko lang titimuging ko. Ganti titel-tel ko. Ay na, mayatan titurog ko. Ay kat mayat Ay, talaga na birtud lang ang edad ni nanang. At agas ko itinsomyak. Wen nga rod, nabirtod ka dagiti saksakit. Ngam amom, awan pa'y ni manong mo. Ha? Apay ngawan pa Katne, alas 9 ni Rabi Di naksamot kayaten, gaputa tunggal rabi amaturog kami. Agat nabunglog alana ti angot ko.
Oh, mabitlaeng. Kaso ti aramidam, tapno saan na ka nga isukat iti sa bali. Anya dayta. Irasaas ko kan ka. Abrusam, ye barukong na itinabunglog alana. Anya? Anya dyan ang mga ko at chismis dito yung office tayo. At da ka naman chicks ni Jimmy. Ay, diyan ka mo na ito Sika ngamin ti kanayo na nga itugot ijay bar. Ay, sumat ngamin tagaw-awis. Nagpintas, kan nagseksi ni Leticia nga asawa na. Nung isukat na pala ang itagtrab-trabaho ijay bar. Kasan ho? Saan kanumat ngamin alabanglo ni Mrs. na? Ay, nagrabaho arason. Da kayo at talaga alalaki. Di kayo map-map-nap. Ay nalakay. Rabi ikamot manin ang nagawid. Dalang na panan may. Kuntni. Agoy uy. Yak man naman. Naarbisa nak sa itay. Maalag, tugaw ka taaprusak day tabarukong mo itilana. Jay lana na bunglaw. Ay saan? Jak kaya. Nagbangsit tayo na. Tap no maimbagan ka. Italaan. Sige man nga ron bakay. Babaen na ito alana. Maimbagan ti ulit mo. Kun, saan ka pa yun? Nga ag-chicks. Chicks nga ibagbagam may. Orasyonan naksamit din bakay. Nay. Nagbanglo ka na bakay. Anya di pa banglaw. Jailana ni nanang ko. Anya laki din bakay. Nagbanglo ka talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.